Okay. Question number 1. Kinsay nakadiscover sa moon? Grabe. Lisura po na natin. Oy, kanang sayang ti. Oy, maugid ti. Kalisod po na, oy. Ikaw ko na answer, ana. Buguwa po ninyo duha, oy. Usa pagibaw na ko kisa si Ding, kisa si Claudio ninyo. Kato si Ding, bright ba kay ito? Na. Nya ikaw te, kibaw ka, kasi nakadiscover sa moon. Nya, ansiri te be. Akong pangutana, ako ra pong tubag. Ang nakadiscover sa moon, si Munton. Ha? Ano si Munton man te? Oh, kay Moon. Ton. Oh, Moon. Nya, ang kanang ton iyan na aplido. Mo na si Munton. Nya, ganahan mo makakuha og dayas para makakuha mo og skin sa ML. Tanawa nga naa sa kong profile. I-click na diha. Magduwa ra mo makakuha mo load ana para dayas. Hay, may stress ko ninyo eh. May pagwala lagi kong nag-superhero. Sige, next question. Di ba ding nag-inom man ta ganina? Unsa man natong giinom? Nga perti na kong hubuga. Kibaw ko ti. Kuan. Kulating. Unsay kulating ding? Kula po og sting ti. Perti magani mong hilak ato kay nag-kiss si Regina og si Brian imong nakitaan. Grabe po di mo ding oy. Maninood bang ka oy? Hala ka ding, yun sa na ni mo imong ate ding. Hilak na ding. Lalainag na akong raba oy. Imbis na nakalimot ang unta ko. Sorry te. Pero, kibaw ka? Di ba ito kulating atong ginom ganina? Ngi, unsa dito te? 2 pips ba ito? Tubaw pips eh. Hala, patay ka ding. Yung sa may masdar na. Sorry te. Set puno lang taon niya. Kalami, unta sa lips ni Brian. I hate you, Brian. I hate you. Taysa, markibaw na ko si Claudio ninyo. Claudio? Bitaw oy. Ako bitaw si Claudio. Ay, kabala ka, Darna. Nagdaham kong tuba. Saman, chat? Timing nga, ti. Nagdaham kong baso. Asa mang baso?